Kinsa ang sunod. Ayaw gid mo pangiskot og kalag diri. Mao ka na ang tambag sa akong papa sa una. Dili daw dapat isgutan ang mga kalag nga nagpuyo sa among balay. Kay kung buhaton nimo, murag gitawag mo sila. Apan wala ko motuo. Hangtod nga akong nasinati mismo ang ilang presensya. Ako si Vidal, og kini ang akong istorya. Ang karaan namong balay. Dugay na kaayo ang among balay, sukad pa sa panahon sa akong lolo og lola. Daghang istorya ang among nadungog bahin sa mga dili ingon nato nga nagpuyo dinhi. Pero wala mi nagtagad. O gibaliwala lang namo. Pagpanaw sa akong lolo ug lola, ang akong papa ug ang iyang igsuon na ang nagpuyo sa maong balay. Amo ara kining gitunga ug ang taas gihimo namong boarding house alang sa mga estudyante. Sa buntag, mingaw ang among palibot. Apan, lahi inig kagabi. Adunay mga naglakaw sa taas. Makadungog ko og murag na ay naglampaso sa salog. Usahay na milhig, pero kung among tan-awon, walay tao. Usahay na ay magtuktok sa among pultahan sa tungang gabi ipadyod. Pero kung among ablihan, walay bisan kinsa. Ay, ang mga kalag! Ingon sa akong igsuon og pinakalit. Basta, dili ta manghilabot, dili po na sila manghilabot sa tua. Og tinuod, wala gid sila manghilabot sa amo. Hangtod nga, adunay isa ka border nga nagbinuang sa sigig hisgot bahin sa mga kalag. Siya si Tina. Sa isa ka adlaw, si Tina usa ka mga borders namo. Sipat og hambugira. Dili siya motuo og kalag. Dili daw ang dagan og multo? Pangutanan niya sa isa ka gabi. Nge, wala man ko gatuoan na kung tinuod na. Hala, pakita daw mo be. Huy Tina, paghilom na oy. Dili ba daw angay duwaan da? Pahimangno sa iyang kauban. Pero si Tina, padayon lang siya sa iyang pagbinuang. Hilabi nagmakainom sila, istoryahan dayon nila ang kalag. Kung naagi multo diri, hala pakita mo. Wala ko nahadlok or hadluka ko. Apan wala na siya magkatawa sunod gabi. Pag-abot sa alas 12 sa tungang gabi, nakamata ko sa usa ka kusog nga bundak sa taas. Dungan niini, nadunggan ko ang kusog nga pagdagandagan sa taas. Murag daghang nagalinya nga nagabaklay-baklay. Ibidal, nakadungog ka? Syagit sa akong igsuon. Oo, murag na nagubot sa taas. Mauna ang akong tubag. Nagdali na dayon ko og bangon. Dali-dali may kat-kat sa hagdanan, nagdala og flashlight. Pag-abot na mo sa taas, nangurog ko sa akong mga nakita. Si Tina nagbarog sa tunga sa kwarto. Nagkurog ang lawas, nagbugkos sa iyang ulo. Tina, hinay na akong storya sa iya. Niliso siya, padulong namo. Wala na kinabuhi ang iyang mga mata. Sa iyang likod, naay itong mga anino. Murag usa kanila lang nga nagalingkod sa iyang abaga. Dungan sa among pagsyagit, namatay ang suga sa taas. Naikalit na kusog na tingog sa kesame, murag adunay na hulog sa taas. Nagdagan mi sa ubos, naningkamot og gawas sa balay, nagkarakara ug nagdali-dali. Pagkahuman sa pipila ka minuto, mihilom ang palibot. Pagbalik na mo sa taas, nakita na mo si Tina nga gisarad-an niya ang iyang kwarto. Gitabunan niya iyang nawong ug wala na siya misulti, bisan usa ka pulong. Pagkahuman kaniadto, nahilom sa makadyo. Pero naanasap si Era, usa sa mga borders pud namo. Estudyante nga daghan kaayo problema.
Usa ka gabi nakit-an ako siya nga naglingkod sa gawas sa balay. Nagtan-aw sa walay katapusang kangit-ngit sa langit. Era, okay ra ka? Pangutanan ako niya. Nga naglingkod sab, tapad niya. Wala siya nitubag. Kapoy na kayo, Bidal. Hinay niyang sulti ka nako. Dili na ko gusto. Pero, naikasugot na ako. Anak siya. Unsay mong pasabot? Dili siya mulantaw nako. Sila. Nagkurog ang akong lawas. Sa akong kilid. Nakamatikod ko nga naay usa ka anino. Nga nagtindog sa dihang walay tao dadto. Era, dali na, sulod na ta. Anak ko niya. Pero tubag niya, Bidal, dili sa ko. Pagkahuman sa usa ka gabi nakamata ko sa usa ka kusog nga paninog. Ayaw! Ayaw! Dali-dali ko misaka sa taas. Nagdala og suga. Pagsud na ko sa kwarto ni Era. Ang kakita ko usa ka itong nga anino na nagtindog ibabaw niya. Dili ko makalihok. Ang lawak, bugnaw kaayo. Murag nahukdan og hangin. Si Era naglingkod sa kama. Nagatubang siya sa dingding. Murag wala na siya sa iyang kaugalingon. Era, hinay na kong tawag niya. Hinay-hinay siyang miliso, padulong ka nako. Pero wala na'y kinabuhi ang iyang mata. Nahuman na ang tanan. Hinay niyang sulti ka nako. Sa akong kahadlok, nagdagan-dagan ko pabalik sa akong kwarto. Nagampo nga mawala ang tanang dautan ng enerhiya. Pagkasunod buntag, nasayra namo nga si Era. Nilakaw na sa boarding house namo. Og wala na nagpakita. Apan ang pinakakurat namo, pagkita namo sa CCTV footage, walay bisan kinsa nga nagawas kung sulod siyang kwarto. Walay ni adto nga tawo, walay ni bisita. Apan sa usa ka parte sa video, klaro nga nagbarog siya sa tunga sa iyang kwarto. Kauban ako sa kataas nga anino na nagalingkod sa iyang kilid. Walay liog, walay nawong, wala naglihok. Apan, nagbarog lang kini. Perti kapait nga mga sinati. Wala na si Tina sa among boarding house. Si Era, wala na yung panghisgutan sukad ni adto. Pan wala pa nahuman ang ilang pagpakita o pagparamdam. Gabi makadungog gihapon ni mga hinay nga hilak. Makakita gihapon ni og anino nga naglakaw-lakaw sa hagdanan. Kung matulog ni, murag adunay nagtindog, gatindog sa among mga kiliran. Si Chloe, usa sa pinakabag-ong border. Miingon siya nga naa siya'y nadungog. Murag na yung nag-whisper sa akong dunggan tido. Yang sulti ka nako. Sumpay pa niya, pero wala may tao. O nagtinan-awan na lang niduha. Ang luma na kay namo nga balay, wala na nahilom. Wala na mahilom. Hangtod karon, nagapangutana mi. Kinsa man gyud sila. Ug unsa ilang gusto. Kinsa ang sunod.